Nagpahimangno ang Department of Agrarian Reform Region 9 ngadto sa mga mag-uuma sa riyon kinsa nakadawat na og land title sa buhatan nga likayan ang premature and illegal conversion of land. Sa tala sa DAR Region 9, miabot sa kapin 13,000 ang total land titles nga gipang-apod-apod ngadto sa kapin 12,000 ka agrarian reform beneficiaries sugod July 1, 2022 hangtod May 31 ning tuiga sa Zamboanga Peninsula. Mukabat sab sa halos 20,000 hectares of land ang totally distributed sa mga ARB sa Region 9. Gibutyag sab sa ahensya nga duna pay nabilin nga 78 land holdings ang gipaubos pa sa land acquisition and distribution nga nakatakdang makumpleto sa tuig 2028. Matud sa DAR-9, ang mga luna nga nahatag nila angay tamnan sa mga benepisyaryo nga mga mag-uuma ug mga agricultural crops sama sa lubi, goma, humay ug uban pa. Apan nagpahimangno ang buhatan nga bawal kining ipaubos sa premature and illegal conversion gawas sa agrikultura ubos sa 10-year prohibitory period. Subay kuno kini sa RA 6657 kon Comprehensive Agrarian Reform Law.